Sausa ka up. Karon, mao kining sa kababae nga taga Tisa, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Venus. Daghan na sa pasahero karon uy. Unsa pa ka kung oras sa makasakay ini? Ay, kadina pa man kong binarog din eh. Ha, bahala na. Bahalag puno. Musakay na lang yun ko. Bahalag magpungko ko sa atong mas jeep. Basta ang importante nga makauli na ko. Oh. Ay, naay nagpado nga jeep. Musuot gid ko. Ay, salamat. Kaya nakasakay na gid ko. Kadili sa gentleman sa mga tao eh. Kita silang nagpungkur ako din isto nga. Huwag yung mo offer sa ilang lingkuranan. Oh. Wala. Nga naman yung tawhana. Sige, magtutok na ako. Oh. Dili ka ni siya amang. Kaya magsige naman og ikama. Oh. Wala. Gipaningot lagi ni siya. Nga naman makaring tawhana. Oh. Hala. Di ba ka nitulisan? Ah, ako siyang tutukan. Para dili siya makahimog binuang. Para. Diam. Kita ka, pinapita. Diam ka. Oh, hala! Uy! Huwag mo ito magkapadapit sa arong. Darang ko na yun. Tusuan, wala pa usa. Okay na? Wala man. Ato hindi dagan. Humanas lang. Aman, oy. Nga naman ka to siya nga nagdali. Hala, basin og kawatan to. Og naa na siya nakawat mong nagdali-dali siya naog. Basin og ikaw mo itumong atong tawhana, day. Kay sige maghagtanaw nimo. Ambot lang sa kahalay, uy. Kaysa dihang ako siyang gitutukan, ni para man siya dayon. Unya, mauto, wa ka paabot nga muurong ang jeep. Nilayat. Na, dagko ra ba kayo siyag singot? Unya, igo na gid siya mo igham. Murag gid siya, buwa mahimutang lagi, day. Murag nang luspad pag yun. Tingalig nag-practice pa to, day. Na, ikaw gid unta tingali ang unang biktima. Mao nga ikaw, ayaw gid paglakaw-lakaw nga ikaw ra ha. Kay basin karon nakalingkawas ka. Unya sa sunod, makawatan ka na gyud. Uy, simba ko ka already, halay. Direlay. Diring napitan na to pangitaon kung unsang klasiha sa tela ang ipapalit ni Mama. Kadit ha, kay kuhaon ako ang sampol. Oh. Uy, hala. Wa naman dili sa kong bag. Sa imong bulsa ko no. Oh. Wasad. Na. Saon na to, ani nga. Wala ba ta may bawon sa tuingan atong panapton? Tawagin na lang imong mama. Kadiyot ha. The number you have dialed is either unattended or out of Di pagid coverage makontak. area. Please try your call. Giahak ba ya ini, uy? Ako na lang manghod akong tawagan, uy. Wala ba na ako masave iyang number da? Pero murag na ka-memorize man ko. Kadiyot sa Ay, salamat. Salamat kay di Bagting. Oh, hello, Dong. Makiksulti ko ni Mama B. Ha? Kinsa din eh? Si Ate Venus ni Nimo, uy. Oh, time pa. Si Dong Alimar ni? Dili misoy. This is Bob. Oh, uyala. Sorry, sir. Wrong number di ay. Bye. Di pag yun di ay mao. Day, mga una lang una tabi. Kigutom naman hinuon ko, uy. Ay, day,
Dili siguro na diha, kay dagan magtao. Gitapukan man. Tanan na, suwayan nato. Chicharong bulaklak ako. Ah, okay ma'am. Ikaw ma'am, unsa imo? Oh, ikaw? Ikaw, gyud! Ikaw tong akong kasakay nga tulisan. Uy, ha? Unsa tulisan? Ay na lang papabuang-buang, uy. Klaro kaayo nga nakay planong manuli sa jeep. O baka ha, nangawat ka sa mga pasahero. Nadlok siguro ka no kay puno ang jeep mong nagdali-dali kag layat. Miss, dili taon ko tulisan, uy. Ayaw taon patagag pamasangil. Tempa, murang nakahinumdum ko nimo. Ikaw tong naglingkod tunga sa jeep? O taon, wa man lang gani ka maluoy nako. Pero hinuon, naabay tulisan o kawatan nga maluoy siyang biktima honon unta no? Miss, mag-istorya sa tabi. Kanang wait tao. Ayaw din kay may mga tao. Mauwaw ta. Uy, Abi ko lang tinuod ng tulisan ko. Dili pwede nga way tao, uy. Ang saon pala minimo? Di ara to sa unahan, oh. Unsa? Tawa. Mao din ay nahitabo. Na makakra ka, ha? Bisa pangutan ano pa to nimong gisugo na kong pabantay sa akong pwesto. Sa pungko-pungko. Ay, wawa bitaw na ako atong hitabua, eh. Pero, mas uwaw, magyud un maabtan ko dito sa jeep. Mao tong gipaningot ko bayo, miss. Kay naglain gud ang akong tiyan. Kagawson no na magyud. Unya, naslide man kapag naog ni mo, uwara di mo gawas. Ang gamay. Wa gidam ha. Nga ang lalaki nga akong gidudahan nga tulisan, nasuod na lang sad nako. Kauwaw sa akong gibuhat, uy. Namasangil pa ko ni Jessie nga kabuutan man di ay niya. Naunsa man ko. Di naman si mawas akong una-una. Nanawag na ay. Hello, Jess. Hi, Venus. Di ka mo ari sa akong pwesto karon? Dili sa siguro, Jess, kay wa may gisugo si mama nako, good. Gimingaw na ba kog kaon sa imong chicharon bulaklak? Nako, day. Wadi ka mingawan ako. Gimingaw sad. Ako sad. Gusto kong makakita ni mo, Permi. Oh. Pwede na ka mahimong girlfriend? Anong dugay-dugayon pa man? Sige. Gisugot na tika. Yes! Yes! Kadiyan sa kay na customer. I love you. Sige, bye. I love you. Nanawag na sad ay. Hello? Hi. Si Venus ni? Kinsa din ipalihog? Si Bob. Katabi taong nasayop ka og tawag na ako ba? Uy, hala, sir. Sorry, gid kaayo, sir. Nagtuo man ko nga number sa akong manghod. Okay, Ramis. Pwede ko mangutanag taga-diin ka? Unang pagkadungog pa lang na ako si Muntingog. Di na ka mawa sa kong nahuna. Gusto kong makailan mo. I love you, Venus. Ha? Pero, nahibaw ba ka nga na ako'y uyabab? Oh, gusto lang ko mahibaw ka nga. Naara ko para nimo. Andam ko magpaabot nimo. Maayo kang tao, Bob. Pero, mahal na ko si Jessie. Sorry. Venus, taod-taod naman kita nga manag-uyab.
Mag-live-in na ta. Ay, kabala ka. Makabuhi mo nimo. Okay, Jess. Salig ko nimo. Mahal ka ayo ti ka, Jess, og dili ko gustong mawa ka nako. Minos! Abli ay puntaan! Kadiyot lang! Kadugay ba ni mo nakaabli? Ha? Nga naman? Nakilaki na, ha? Jessie, unsa ba na imong gipanulti, uy? Nalabara man ko! Ayaw gigubuang nga, ha, Venus? Kay mapatay tagid ka! Jessie! Ikapila naman niya buhatan ni mo, Venus. Dili kay kausa lang. Musugot lang gyapon ka nga ingnon ka ana niya. Nagtuo manggug ko nga mausab pa siya, Bob. Mahal ka ayon ako si Jessie. Pero ikaw, mahal ka ba niya, ha? Kung tinuod nga love ka niya, dili ka ingnon ana, uy. Bob! Adtoon ako si Jessie sa iyang pwesto. Dadan ako siyang paniod to. Basin og malipay siya. Dool ako siyang pwesto. Oh. Kitsa man ang papay nga nagtapos-tapos siyang singot. Jessie! Ganong niyam ka, ha? Nagusog ka rin, eh. Babe, kaniyo ta. Balik ka. Uy, iko! Musukol lang, ha? Ha? Dili ko musukol ni mo. Mubiya na ko ni mo. Gikapoy na ko, Jess. Kapoy na. Sakto na. Ay, napaghilak. Unsa pa may kuwang na ako? Nganong giingon man ko niya, ani? Giatiman man unta na ako siya. Gihatag na akong tanan. Mahal kaayo na ako si Jess, pero dili na ako kaya. Dili na ako kaya yung gibuhat na ako. Dili enough ang gugma lang para mo istika sa katao, Venus. Naibaw ko nga dili ron maayo nga timing. Pero gusto kong maibaw ka. Kanaara ko permi para nimo. Ako ipakita nimo unsay angay nga treatment sa babay nga sama nimo. Bob, dugay kong nakadecide kung angay ba nga hatagan ako og chance si Bob. Kay unfair sa iyang part nga mahimo na ko siyang panakit butas. Pero bisan og gamay ko nakita na ko nga pinangga kaayo ko niya. Dili sama sa treatment ni Jessie nako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Vina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till I Met You. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon?
Mao kini sa kababae nga taga Bohol. Ang atong matatampo, nagpatago sa nga Vena. Sigurado na gid kanak nga muadto ka sa Cebu? O, lagi pa. Manimpahad ko dito pa. Ayaw kabalakan ako. Naaman ko'y amiga nga tuwa dito nga mo'y mutabang na ako. Mangita mi trabaho dito. Hala, sige. Basta pag-amping lagi dito, ha? Opa. Salamat, tinian na gyud ka. Unsaon? Nangita pa man kog ikapliti pa ingon diri si Bugod. Ibaw baya kang wako'y trabaho ha. Ayaw ka bala ka. Kay mausab na imong kinabuhi karon nga naa na ka dinhi sa Cebu. O sige na, pag-ilis na. Ha? Nga naman? Asa man ta? Nakoy pila-ila ni mo. Sige na. Murag, mahalon man nga restaurant tiniday. Uy, Mahalon cute. Pero da ayaw ka bala ka uy. Dili mo kita mo bayad ani. ha? Kisa man di ay? Hi. Oh, ano siya? Hello, Jessie. Si Vina di ay akong amiga. Siya ang amiga nga nagkinahanglan og trabaho? Oh, Jess. Vina, si Jessie. Siya mo initabang nako day nga makakwarta-kwarta ko. Nice to meet you, Jessie. Nice to meet you too. Daghan ko og kaila nga nangitag trabahante. Pwede ta kang tabangan, Vina. Kana kung gusto ka. Oh, gusto kaayo. Maoy akong tumong mauni ako sa Cebu aron magtrabaho. Okay, sige. Atagi ko sa imong number. Wagid ko magmahay nga ni ari ko sa Cebu. Kay nakakwarta gyud ko. Na ako'y nindot ka trabaho. Maong, dako kayo ko pasalamat ni Jessie. Kay maayo kayo siya diri namo. Day! Day, Vina! Day! Naigipahatag Si Jessie ni mo, oh. Ha? Unsa man na? Ambot! Sobre man na. Basi nagkwarta na. Ha? Uy, ngano ko dito ang hatagan man ko niya kwarta? Hala, no? Manhid ka, Day. Wa ka makabantay nga. Muring nakagusto si Jessie ni mo. Oh. Sige na, dayon. Tanawa, dayon. Unsa na. Oh, kwarta? Dili ko makadawat, ana, Jessie. Gamay ra na nga kantidad, Vina. O, lagi. Pero sobra-sobra na ang imong gihatag diri nako. Wa ko'y kwartang ikabayad ni mo, ana. Wa ko magkinahanglan og kwarta nga ibayad nimo ana. Ikaw ang akong gusto. Unsa? I love you, Vina. Sud sa pila ka buwan nga nagkaila ta, nagkalawom ang akong pagbati diyan nimo. Pero, Jessie, layo og gapang atong edad. Dili pwede Vina, nga. please. Balag di ko nimo mahal. Sugta lang ko. Gusto kong makakita nimo kada adlaw. Jessie! Ha? Kamu na? Oh, Na! Dili gid ka magbahay, Day, Vina. Swerte! Kaayo ka ni Jessie. Day.
duha na katuig ang amo relasyon ni Jessie. Pero hangtod karon, wa pagyapon ko maka-feel og love niya. Og sud sa duha katuig, dili ko malipayon. Oh, buhong ko sa tanan. Buhong ko sa mga material nga butang. Pero dili na ako kayang padayunon pa ni. Maluoy ko ni Jessie. Kaya nakita gid na ako nga mahal kaayo ko niya. Husto, makigbuwag ko niya. Unsa? Makigbuwag ka? Nga naman, Vina. Laba ko'y nabuhat nga wa ka makauyon. Wa man, Jessie. Gani, puro mga maayo ang imong gibuhat. Ya, nga naman lagi. Mopauli na ko sa Bohol. Oh, Sorry, Jessie. Pero kalimtan na lang nato ang tanan. Oy, nauli mong good kag kalit na. Opa, niresign ko sa akong gitabahoan dito sa Cebu. Ha? Oh, nga naman. Gusto na kaayo kong mauli diri pa, uy. Dili ko gustong malayo nimo. Maong naka-decide ko nga, ari na lang ko mo trabaho. Mangita na lang ko ka-applyan din eh. Aw, kung mauna anak. Adto na lang apply sa resort nga gitrabahuan sa anak sa akong amigo. Nangita man sila og trabahante didto. Ilabi na karon nga summer, daghan og turista. Oh, sige pa. Maayo pa diri. Dili man tuod, dako ang akong sweldo sama sa akong sweldo dito sa Cebu. Pero malinawon ko diri. Hi, miss. Hi. Oh, Trabahante ka rin, eh? oh sir. Nga naman, may kinahanglan ka, sir? Wa man. Nakabalday nang iguni mo nga nagtungok ka din, eh? Murag, laong kay kong problema ba? Wa man, sir. Paul. Ako si Paul. O kung nakinahanglan kag istorya, pwede rin kay kang manawag na ako. Dira ko number, oh. Oh. Onya, imo sang gihatag imong number niya. Oh, kay nangayo man sad siya. Kaigat gid mo, oy. Ay, basi pa dayog siya na imong soulmate, day. Ha? Soulmate ka diha. Sus, padili-dili pa. Hoy, kung manguyab gani na nimo, sugta dayon. Uyab agad? Layo ra kayo nas kamatuoran, day. I love you, Vina. Ha? Di na kamawa sa kuna-una. Sugad nga, nakakita ko nimo. Bahala nang moingon ka nga presko kay ko. Basta, di ko gustong magmahay nga. Di ko makasulti nimo sa kong gibati. Oh, Paul. Hatagi ko chance, Vina. Please. Sige, Paul. Hatagan ti ka og chance. Paul, wa para ba ko makasuway? Mahadlok ko. Eh, Badlok. Kung muresulta magnay, di mo tigabiyaan. Di ko sama sa akong amahan nga sa'yo na kay nibiya na mo. Mahal kita. Paul.
Paul, mabdos ko. Amahan ako? Yes! Amahan ako! Vina, gusto kong magpakasal na ta before ka manganak. Tinuod? Oh. Pero sabi, di pa ta magpakasal. Gusto kong adtuon ang akong amahan. Gusto kong mangayo og blessing niya para sa umaabot na tong kasal. Og syempre, para sa iyong apo. Andam na ko mo pasaylo niya, day. Nalipay ko, anak Paul. Sige, kano sa mata mo adto? Gikulbaan mo ko, day. Hasta gani ko. Uwa ko kay baog nga, no? Ay, kabala ka. Magustuhan lagi kang papa. Ikaw pa. Paul! Anak! Oh, Jessie? Vina? Kaila mo? Siya? Siya ang imong pangasaunon, Paul? Opa. Dili! Di ko musugot! Unsa pa? Nga naman. Unsa day problema ninyo? Ha? May relasyon mi ni Vina sa una. O gipasakitan ako niya. Unsa? Paul, mag-istorya una ta. Pasabtong ti ka sa tanan. Maunay na hitabo, Paul. Wa ko ma-in love sa imong amahan. Ako. Mahal bagid ko nimo, Vina. Sobra, Paul. Mahal kaayo ti ka. Pero kung dili ka mutuon ako, makasapot ko. Kung biyaan mi nimo sa atong anak, dili ko mamugos nimo. Basigaba na din ako. Angay na sa din ako. Nakasapot ko. Og nituo ko nimo. Ay, kabala ka. Musugot man si Papa o dili. Pakaslan di ka, Vina. Paul! Oh, Jessie? pa? Nganong niya mo ka? Uy. Asaylo ako dong. Nakahuna-huna ako nga di mayong akong gibuhat. Sorry kayo nga ni kontra ko bahin sa relasyon yung duha. Pero gusto kong mubawi ni Munak. Maong andam ko mudawat sa tanan. Ilabi na karon nga may umaabot na dekong apo. Jessie, sorry. Pero gusto kong mahibaw ka nga. Mahal kita ko si Paul. Naibaw ko, Vina. Akong sa ang tanan kay namugos ko nimo. Bisan ugwa kay feelings para nako. Dong Paul, anak. Pasaylo ako dong. Pasaylo ako sa tanan. Ay, kabala ka pa. Kung tinudanay nga nagbasol ka, gipasaylo na ti ka. Og salamat. Salamat kay nakarealize ka pa. 'Cause I always thought that dreaming was just a childish thing. Ko kay ako di ay ang himong tulay para magka-okay si Paul ug ang iyang papa. Karon, mabdos na ko sa ikaduha namong anak ni Paul. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
mana so sa ka up. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki ka nagtuyo sa Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Vin. Bay, nakoy ipilaila niyo ba? Galang ispilahan. Wapa. Ya, taas. O ba? Hmm. Ya, di mo sana nimo nakaila bay. Wan, kalas mo uyab. Luoy mo kaayo ko kay danas lay laag sa gawas ba? Si Rintoy, kuan, ay uyab ba? Mo ba? Hmm. O sige, okay ko ana. Single mo sa ko. Kinila. Ah, sige. Ako inon ha. Ben, Oh, kaila di mo. Kini siya si Camel, akong uyab. ay, nice to meet you. Nya kila si Cherry. Ito akong ingon niyo ba? Guwapa to nila. Awa. Beauty. Murag ang beauty pageant ang beauty niya. Oh, hi, Cherry. Hello. Okay ra nga magig-amiga ni mo? Sure. Sure, gid ka nga manguyab ka na ako. Oh, Cherry. Sabi mo sa unang lang pagkakita na ko nimo, may gusto na ko nimo. Tagay sa kog time para maghuna-huna ana ha. Dili ko gusto magdali sa akong desisyon, good. Okay na kayo eh. Willing kong maghuwat nimo. Salamat, Vin. Si Cherry Minog. Hello, Cherry? Apas ako diri, be. Nangaligo migpol ko yung ako mga friends. Ni apo di ay si Jay, imong amigo. Mo ba? Agoy. Birthday ra ba ron ni Papa da? Naihikay din ni Samo, Cher? Mao ba? Sige, oy. Ayaw na lang. Nangluod ka? Wa man. Wala ka, Lukoy. Hindi ka apasunday. Bay. Oh, Sige bay. Apas na lang. Ang lola Cherry ni mo din yun. Sige na, oy. Bye na lang. Ako na nang ibutang. Wait, karit lang. Pwede mga taod-taod lang. Sa'yo pa masad. Udto pa. Kuan, suwayan na kong pananghid sa akong mama, ha? Tinuod? O, lagi. Sige. Paghuwat ka ni mo, ha? Bye! Sige, bye. Ma? Oh, anak. Ma, mananghid ko ni mo ba nga mulakaw ko? Uy, unsa? Nga naman, nga birthday mang papa ni mo ron. Sige na, ma, please lang. Importante lang kayo. Ay, basig unsa ng lakawa, ha? Oh, sige. Basta dili magpagabi, ha? Oy, ka-sweet, kiapas, gyud. Ay ba? Abot ang tunggal ang ngisi Cherry, nga na si Ben. Saba mo diha, uy. Sumukan gyud kayo mo da. Kamu na ni Cherry, bay? Kisugot na siya di mo, Cher? Palagi ba yun? Maubito nga. Nianigig ko ba kay Basin? Mangluod niya ba? Nga, di na kusugto noon. Guy! Handong ni Babastin. Oh, sige. Ako na kang gisugot. Oh, Uloy, kasweet na niloy. tinuod ka, Cher? Imo na akong gisugot? Uy, di ba noon mo to, oh? Oh, lagi. Kaya? Maubit ang ipaapas giti ka din, eh. Yes! Salamat kay Cher. Uy, nagakus, magdinoon ka. Okay ra na, uy. May lang na sila. Love, happy 5th mansari. Happy 5th Mansari, love. Love, may untag di kapulan ako, ha? Nga no, good. Ikaw hinuon. Di ka din noono na. Love gati ka. Nay, makalabaw pa ni mo. Sus, atik pa yun. Lagi. I love you too. Uy, si Cherry mo nga nawa. Hello, love? Love, asa ka ron? Wa mo ko'y ganang munsod sa klase rong hapon, uy. Na ako sa eskwelahan, love. Klase ron akong taod.
Musod ka? Oo. Ngano di ay? Ayaw na nagsuod, be. Manglaag na lang ta. Ha? Magkating classes ta? O, lagi. Sige na, good. Pero, love, Sige, good. Ikaw, good. Kung dili ka, bahala ka, uy. Ako na lang mula aga kurang usa. ha? Ayaw eh. Sige. Asa ta magkita ha? Chair. Sige naman tagkating classes, ani. Itong mga niaging mga school year, madada pa to. Kaya panagsaan naman. Pero karon murag, halos usa naman kabuan nga straight nga watay sudsud sa klase. Para ba may bawo si Mama Anida? Nga nang imo man sa paybawon. Para makasabaan ka. Talawan sa di mo love, uy. Di man sa ingon na anak. Shh! Hinom sabi. Mapildi kita ani ron. Yes! Yes! Daog ta! Ay. Uy, wala makisudsud itong subjects. Uy, mutanan naman itong maestra kung saan ako ka. Kabita bay. Si Cherry manggod. Sige pamugos. Nga. Mo lagi, magluod ayon. Noong tumana lang ako siyang gusto eh. Sus, kamahay ko ba yun nga. Di pila ila ta mo eh. Bay. Lahit na mo kayo ka bay. Tako lagi kag kausapan. Istorya ay pala si Chiri, uy. Bay, Che. Maura kinituyo ni mo sa imong pagpakikita nako. Love, ang ako ba, mga pwede ramon ta maglingaw-lingaw ta nga dili oras sa ating klase. Ay, naunsa man ka, uy? May magipugusti ka? Imo nang desisyon. O, lagi akong desisyon tungkol kay di ko gusto nga mangluod ka. May pag ako makikita ni mo da. Kaguba ang sa adlaw, uy. Love. Pila naman ni kaadlaw nga cold na kay si Cherry na ako. Labi na iyang kinagdan. Sukad lang atong ako siyang gisultihan. Ay, nausab ka siya? Or ingon ani lang gid siya daan? Ugwa lang gid ko makabantay. Unsa bay? Kung lagi bay. Oh, wala kay Twitter? Uwa ko ana bay? Ako nga screenshot ha. Nalagi siya gi-upload nga picture sa Twitter. Nagkakis nga lalaki. Unsa bay? Tinuod ka di. Klaro na lang nga iyan ng uyab. Ambot ba? Imbis nga maglagot ko, mas kiluod naman ang hinuon ko niya. Huwag ko mag-expect nga inong-ini di siyang klase sa pagkababae. Kami pagani pero na sila yung uyab. Nga, gi-upload pagin niya nga, gakay sila. Ha! Sorry, ma'am, pero rikti na yun ni si Vin. Kaya daghana ka isag na missing activities and quizzes. Balik yun ni siya. Gilaliman man ang kasgasto, oy, Vin. Gatuo kong nagsagi ka ugsod sa imong klase. O diya ito, wa na kay sudsud. Sorry, ma. Pasilo ako. Di na gindi mausap, ma. Magtarong naging ko sa ko pag-eskwila, ma. Pasilo ako. When you try your best but you don't succeed, what you need. Nakabalik gigog usa ka tuig tungod sa atong itabua. Ug sa mga batanon nga naminaw karon, ayaw intaw ninyo guba inyong kaugmaon tungod lang sa inyong uyab. Kung tan-aw nimo nga wa siya mahatag nga kayuhan nimo, buwag. Karon nakabalita ko nga mabdos na daw siya. Sayang man, pero iya man ang choice.
dagan pa gud unta siya mindot nga mahimo. Dili na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Manang so sa ka. Ano pa siyang kaagi karon? Magkini sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ito matatampo, ragdasangan nga, Waldron. Pwede ko manguyab ni mo, Rose? Bata pa man to, Waldron. High school pa ka to. Walang day. Bakit ang kita magsaba ko lang ito nga pwede na ta? Araw basam na tay, inspirasyon ng baskwila ba? Ako gisugot? Oo, mamugos man ka. Yes! Thank you! Uy, ayoko gaksa, uy. Tingaling makita-antag ni Istra din. Sorry, nalipay na ko. Yoy, amigo! Sugot mo, Rose? Siyempre, guwapo ko ta. Nya, seryoso yung ganang Rose, migo? Seryoso migo. Crush ka na ko, Rose. Pag first day pa lang nato. Ano, migo? Di ba oras akong chicks boy kay kamigo? Basta hindi mo sanang i-appeal sa mong listahan, ha? Hindi ka na may tabo. Okay, love ka na ko si Rose. Babe, tao-tao naman dito, no? Mura mag, gahapon ako nung uyab di mo. Sipin naman sa mandeta. Maula ki, babe. Basin ba akong magkadugay tabi ba? Kaya mo na akong ilisan. No? Ano, good? Hayahin na ako, ha? Nauyab di ka? Ikaw noon. Kasi mangita kaglain. Dili, no? Love na kakayoti ka. Basta, babe, pun, kung makalis na ta, kunya, makagraduate na ta, mangita di kong trabaho, para makatigom ko, kunya, pakasalayon ta. Dugay pa na mahitabo, babe, uy. Mga bata pa kakaayo ta. Basta ako, babe, magpakalig-on gid ko para maabutan ng higayon na. Mausag ko. Manglaag ta ugma, babe. Wakay baton? Oh, sige. Pwede ra. Sa badlo bitaw. Magmahol ta. Handa man ang dami extra kutsara sa magabay, ha? Saburon? May pagkawas kung tayo kinahanglan ng mga isa. Sa iyo ba ron? Para mag-bisita sa ako. Sa kina, ah? Murag, busy mo kislas, mama? Mama, kung sa'yo din na, ah? Kabisi ko ni mo. Ada, na mga bisita si Lolo ni mo gikas Mindanao. Ang uban na mga paryente ra nato dito. Nasa uban nga mga amigo lang ni Lolo ni mo. Oh, mao ba, ma? Tuod, ma. Mula ka ra ba day ko ron? Asa man ka nga sa baduman ron? Ayaw lang sa glaag, uy, ug lakaw. May nang niaka, or makatabang sa kag-abi-abi o niya, nag-abot sa mga bisita. Mao ba, babe? Dili na ba dayon ron? Oh, babe. Kaya naman kalit-kalit nga mga bisitas bahay. Patabawon ko mag-abi-abi nila. Kuan, next time na tayo magmahul, ha? Babe, okay ka? Sige, babe. Uy, kaso, uy. Next time na lang. O sige, ha, babe. Mutabang kong mama diri. Okay, babe. Bye. Waldren, dali na. Nana mga bisita ni Lolo ni mo.
Ay, tayong pag-abot ng higala. Kagwapa ko na babayan na. Kapag ko labas din eh. Kinsam ka na siya? Jen! Apo! Dali! Doon! Doon din eh, kay ipaila-ila, tika! Unsalo? Ay, pauning akong apo, si Waldrin Pre. Bagay ni siya sa imong apo, Pre. maulig Mga yun, kareksyon kaayo. Maulig yung pre. Morning ako nga pupulpe, si Mariel. Maayong hapon. Maayong hapon sa disan. Mayong hapon. Ay, lahi ra gyud og pahiyom, Pre, da. Basta mga batanon pa. Maog yun. Waldrin, ikaw na'y abi-abi ni Mariel, ha? Ayaw pasag, Pre. Oo, sige, sige long. Nice kay inyong bahay, no? Dako kayong loan dinis gawas. Lagi. Kang lolo man din eh. Wa may ring anak si lolo. Ako rin mga mama. Maong niya din eh. Nagunsa din mo din sa Cebu. Ang ako lamang gusto ang lolo ang muanhi kay dugay na dahil sila nagsabot sa imong lolo nga pasuroyon sila din sa inyo sa Cebu. Kuyog ang uban nila mga amigo nga taga Mindanao ra gihapon. Pagkibaw na ko nga muanhi si lolo. Namugos po dayon ko nga makuyog. Kay dugay naman gid ko nga gusto mo ani Cebu. Mo ba? Magdugay mo din eh. Mga sa kabuhan gid tingali. Na may igagaw si lolo po din eh. Adto rami dito stay, dang bakasyon. Kung panalit gusto kong mulaag ba, unya, wa man ko masuhito sa mga laaganan din eh. Pwede ko nimo kuyugan? Ha? Mo, babay? Unya si Rose. Ang sawa ni mo? Uyab-yapon mi god. Amiga ram gunis Mariel. Na, basinasa na pa doon ba ya? Uy, kaluoy lang good ni Rose kung mahitabo na. In love raw kayo ito ni mo? Bay. Babe, tagsa na lang lagi kay kamo text na ako. Basta na asbay. Babe, sorry ha. Nabisi lang ko. Okay ra, babe. Uy, kasabot ko. So, manglaag na ta this weekend. Sige, babe. Motis lang ko nimo kung asa na magkita. Or, pwede ka nga pito sa inyo. Magtaksi lang ko. Uy, kinsa man eh? Number man? Hello? Hi, Waldrin. Kinsa ni? Dali apod kalimot. Si Mariel bitaw ni. Nangayo ba kaya kasi mong number? Ikaw mo gud nanawag lagi ka? May tuyo ka? Busy ka karong weekend? Ganahan unta kong mulaan. Mo ba? Kanang Mariel, gusto na ko nga ubanan ka pero saon man nga naam ko kuy lakaw. Kami sa akong uyab. Ay, hala, mao ba? Lalo day kay uyam? Abi na kong single pa ka. Naanalagi? Sayang wa na day ko'y chance. Mariel.เพื่อนๆมากันแล้ว ready Ang sabay, huwag ka makasabot sa mong gibati nga itong Mariel. Maud ka ba? Muram ko, gimingaw niya. Uy, sure ba eh? Basin ba yun, nakaliptan lang ka? Kay guwapa siya? Dili ba? Lahi good. Bisag sa una pa na akong pagkakita niya. Doon na ako'y lahi ka pagbati pa rin niya. Ako lang kipugan tuon kay na si Rose. Na, awit ka bay. Buhat akong asa ka malipay. Pero bay, way mahayay ha?
Galing malimot ka. Galing malimot ka. Gwapa sa bitong uyab di mo. Usa na kasi mana. Huwag mabalik silang Marilas Mindanao. Tingali, di rin ako makakita niya. Haos to. Ako siyang tiksan. Makikita ko niya. Abi na ko, dili na gyud ka makikita na ko. Hapit naman gud nimo balik sa Mindanao. Mao bitong nagkikita ko nimo. Kaya tingali, dili na tabag kita og usab. Unya, asa man taron? Mag-movie house ta? Waldrin, thank you ha. Abi nimo, nalipay kaayo ko nga nakikita ka nako ron. Ingon masud ko, Mariel. Abi nimo, una pagkakita pala na po nimo. What makasabot ko na feel. Parehas di ay ta. Oh, imo magud kong gitutukan. Mariel. Waldrin, imo magud kong gihatkan. Dili ko gusto magbahay. Kaya wala ko ma-express ako na feel sa babae nga ako nagustuhan. Waldrin. Pag-ampisan yung biyahe, ha? Ngawon ko nimo. Mingausap ko nimo, Waldrin. Huwag ikiliputan si Rose ko na buhat. Hangtod na lang nga na-college mi. Huwag hangtod na sad nga nagkabuwag mi. Tol kinakakita siya mas better kay nako. Ambot kung ganong huwa sa pumawili niya. Siguro kay ito igayon na. Sige kaya pamikaminikit ni Mariel. Sa pagkakaroon, wala ko uyab. Huwag ako na sang naibaw ang gikan ni Mariel nga nanak ko na siya uyab sa Mindanao. Di niya nalang kutob. Dagkasalamat, RMN.